Maayong buntag mga higala, ug salamat ug dinhi kita karon sa atong pagtuon sa bag-o na sad nga series nga bag-o giya sa Ginoo para sa tanan nga mga Cebuano. Ug karon atong i-introduce ang mahitungod niini. Natay sugdan karon nga bag-o nga series nga gitawag og He Wants Everyone. O gapanganduyon niya ang tanang tao. Diin kita mag-study sa tibuok libro sa mga buhat. Mao lugar ang sulod niini nga gapanganduyon niya ang tanang tao, mao ang libro sa mga buhat. Apan sa dili pa kita magsugod, ato sa balikon ang nahibaw-an nato sa atong series nga He Wants You, nga bag-uhay pa lang nato nahuman pinaagi sa atong mga pagtuon. Ug kung wala ka pa makapaminaw sa He Wants You, mas maayo kung unahon sa nimo pagpaminaw ay ka mupadayon ni ining bag-o nga series. Kaya importante nga mahimbaw-an nimo ang sukaranan nga mga tudlo diha sa He Wants You nga series. Ug agi review sa nahimbaw-an nato sa He Wants You, daghan ang atong nangahibaluan. Nahibalo kita nga gibuhat sa Dios ang tibuok kalibutan ug ang kalangitan pinaagi sa iyang gamhanang pulong. Apan gi-espesyal niya paghimo ang tao, kay giumol niya diha sa iyang kamot gikan sa abog sa yuta ug gihuyop niya ngadto sa iyang ilong ang gininhawa sa kinabuhi. Ug ang tao nahimo nga buhing binuhat ug ginganlan sa Dios ug Adan. Unya gihatagan sa Dios si Adan ug pares nga bagay kaniya. Pares nga iyang gibuhat gikan sa gusok ni Adan ug nalipay kaayo si Adan pagkakita niya sa babae nga gipares kaniya sa Dios ug ginganlan ni Adan ang iyang asawa ug iba. Gikan sa iyang gusok gihimo kini nga babae, bukog gikan sa iyang bukog ug unod gikan sa iyang unod. Babae ang pares niya ug ang ngalan niini mao si iba. O gipapuyo sa Dios silang Adan sa iyang gibuhat nga perfect kaayo nga tanaman nga ginganlag Eden. O gikumpleto niya sila sa tanan nilang kinahanglanon, wala man sila'y pangitaon pa, kay ang tanan naa niini nga tanaman. O ilaha ang tanang butang sa tanaman, gawas lang sa usa nga gidili kanila sa Dios nga mao ang bunga sa kahoy, sa kahibalo, sa maayo ug sa dautan. Atong naibaluan niya, mahimo nilang kanon mga tanom dito sa tanaman apan adunay gidili sa Dios mao ang bunga sa kahoy. Sa kahibalo, unsay maayo unsay dautan. Ug ani giingnan sila sa Dios. Sa panahon niya mukaon kamo niini, mamatay gid kamo. Apan gitintal silang Adan ni Satanas sa pagsupak sa Dios. Ug mikuha sila sa bunga sa kahoy nga gidili kanila. Ug pagkaon nila niini, diha-diha nahimulag sila sa Dios ug nahimo silang sakop ni Satanas. Ug diretso nakabati silang Adan ug wala nila sukad mabati sama sa kahadlok. Sa una wala man sila'y kahadlok apan sa pagkaon nila sa gidili nga bunga nahadlok na sila. Mibati sila kaulaw, kasuko ug uban pa. Ug mitago sila gikan sa Dios kay dili na sila gusto makig-uban sa Dios. Sa una nga panahon, matag minuto, matag oras, gusto kaayo nila ang pagpakig-uban sa Dios, pakig-istorya sa Dios apan sa ilang pagsupak karon na bag-o ang ilang kahimtang ug dili na nila gusto nga makakita sa Dios. Gidaganan nila ang Dios. Ug niadto usab miturok ang mga daotang sagbot ug nahimong isog ang mga mananap ug misulod ang mga sakit sa kalibutan. Busa nahiagom silang Adan ug mga sakit ug mga kalisod ug ang ilang mga lawas nagpadulong sa kamatayon hangtod nga mibalik sa abog nga diin sila nagikan. Nahimong daotan kaayo ang kahimtang ni Adan ug ni Eva tungod sa ilang pagtuo kang Satanas ug sa ilang pagsupak sa Dios. Ug kitang tanan nga mga tao, mga kaliwat nilang Adan. Nalakip man ni ining daotang kahimtang. Pagkatao nato, daan kita nahimulag gikan sa Dios.
ug daan kita mga makasasala ug impierno ang atong gapadulngan kay si Adan man ang atong apuhan. Pagpakasala nilang Adan, gipangita sila sa Dios ug iya silang gisaaran nga naa siya ihatag nga manluluwas nga mao'y muluwas kanila gikan sa ilang dautan nga kahimtang. Ug nagsugod usab ang Dios paghatag og mga hulagway sa manluluwas aron makasabot pag-ayo ang mga tawo kung unsay mahitabo inig-abot na sa gisaad nga manluluwas. Daghan lugar ang gihatag sa Dios nga mga hulagway apan adunay klaro nga gihatag sa Dios nga hulagway diha kang Adan ug kang iba. Ang unang hulagway nga gihatag sa Dios nilang Adan mao ang pagpatay niya sa mga mananap nga walay sala ug pagbistihin niya kanila gikan sa panit sa mga mananap nga iyang gipatay aron matabunan ang pagkahubo nilang Adan ug aron makaatubang sila kaniya nga masaligon ug walay kaulaw kay nabistihan man sila pinaagi sa kamatayon sa mga mananap nga walay sala. Atong nahibaluan kadto nga mga panahuna nga sa ilang pagkahubo, sa ilang pagkaulaw, nagtahi sila og mga dahon sa igira para matambunan ang ilang kaulaw apan wala man mawala. Malaya kini apan ang mga panit sa mananap nga gipatay sa Dios nga maoy gipabisti kang Adan ug kang iba, maoy una nga hulagway nga ang paagi sa Dios mao ang iyang dawaton ug dili man ang ato nga mga pamaagi. Kining mananap nga gipatay, hulagway kini sa paghalad sa Dios nga Amahan kang Hesus. Kay pinaagi sa miagas nga dugo ni Hesus, kitang tanan nga mituo kang Hesus gibistihan sa pagkamatarong. Ug gikan sa panahon nilang Adan hangtod sa pag-abot ni Hesus, nangaluwas ang tanang mga tawo nga mituo sa gisaad sa Dios, nga manluluwas ug nagpaabot kaniya bisan kung wala pa nila kailhi kung kinsa ang manluluwas. Bisan kung wala pa nila kasayri kung unsa ang buhaton sa manluluwas. Apan nagpaabot sila ug naluwas sila tungod sa ilang pagtuo. Gikan sa una pang sala sa kalibutan, ang Dios nag-ingon nga mauray maluwas ang mutuo kang Hesus. Mauray makadawat sa kinabuhing walay katapusan ang hinlo na atubangan sa Dios pinaagi sa dugo ni Hesus nga miagas. Mga igsuon ang pagtuo kang Hesus, mauray bugtong paagi. Bugtong paagi sa kaluwasan ug sukad-sukad wala gay laing paagi nga maluwas ang mga tao. Maulang ang pagtuo ngadto kang Hesus. Nahibawan usab nato diha sa Hiwansyo nga series nga gipuo sa Dios ang tanang mga tao sa kalibutan pinaagi sa lunop. Basin inyo kining mahinumduman. Nga diha sa panahon sa lunop sinuwir uban kang Sim, kang Ham ug kang Japet ug sa ilang mga asawa ang wala mamatay sa lunop kay nakasakay sila sa arka nga gipabuhat sa Dios kanila. Ug mga 100 ka tuig gikan sa lunop gilibog sa Dios ang pinulungan sa mga tao ug misugod ang nagkalaing-laing mga pinulungan ug mga kanasuran sa kalibutan. Ug nahitabo kini sa dapit nga ginganlan og Babel. Didto man gilibog sila sa Dios ug daghan ug mitungha ug nagsugod ang nagkalaing-laing nga mga pinulungan. Dayon paglabay sa 250 pa ka tuig, gipili sa Dios si Abraham ug gisaaran niya nga gikan sa iyang kaliwat mutungha ang manluluwas. Ug nanganak silang Abraham kang Isaac, ug nanganak si Isaac kang Jacob, ug nanganak silang Jacob sa 12 ka batang lalaki nga maoy mga amahan sa 12 ka tribo sa mga katawhan nga ginganlag mga Israelita o mga Hudiyo o mga Hebreo. Sa ato pa, tulo ang gaitawag kanila. Israelita, mga Hudiyo o mga Hebreo. Ug ang yuta nga gihatag sa Dios kanila, ginganlag nasod nga Israel nga gisangay sa tag-iya niini nga si Israel. Ug ang mga tawo nga dili sakop sa pamilya ni Jacob sama kanato
ginganlan kita og mga hintil. Sa laing bahin sa pulong sa Dios gitawag og dili mga Hudiyo. Ug ang tanan nga nasod sa kalibutan gawas lang sa mga Israelita, mga hintil sila. Ikaw, ako, hintil kita. Ug ang mga Hudiyo, Hebreo, Israelita maulang ang mga kaliwatan ni Jacob. Ug ang mga tawo nga dili sakop sa pamilya ni Jacob sama kanato ginganlan kitag mga hintil. Ang tanan nga nasud sa kalibutan gawas lang sa mga Israelita, mga hintil sila. Mga hintil sila. Ug gikan sa pagpatindog sa Dios sa nasud sa mga Israelita, hangtod sa pag-abot sa manluluwas, pipilara ka mga hintil ang naluwas. Kay ang tanang mga nasud gawas sa Israel nagampo sa mga Dios-Dios ug nagsunod sa ilarang gibuhat-buhat nga mga tinuuhan. Na kung atong masusi ug makapansin ta sa atong palibot, daghan niya mga tinuuhan. Gilimtan nila ang pagsunod ug pagtuo sa insakto nga Dios. Samot na kita nga mga hintil, walay klaro nato nga Dios. Apan sa mga Hudiyo adunay Dios nga isa lang nga nagbuhat sa tanang mga butang dinhi sa kalibutan. Ang mahal nga pulong sa Dios gihatag niya pinaagi sa mga Israelita. Ang Biblia iyang gipasulat sa mga Israelita ug iya pagayang gisalig ngadto kanila. Ug gihatag sa Dios ang mga balaod sa mga Israelita pinaagi kang Moises aron malahi ang mga Israelita gikan sa mga hintil. Gani, sumala sa balaod ni Moises, mahugawan ang mga Israelita kung muuban-uban sila sa mga hintil. Bawal pagsakat sa mga balay, abi-abi kanila, bawal gayud sa mga Hudiyo nga buhaton nila kini sa mga hintil. Kay para kanila, hugaw kaayo kita, o hugaw kaayo ang mga hintil kanila. Nahimbawan pud nato nga pag-abot sa tukma nga panahon, nga gitakda sa Dios, nagpakatawo ang manluluwas. Dinhi sa kalibutan, pinaagi sa usa ka putli nga dalaga nga Israelita, nga ginganlag Maria, nga naluwas tungod kay siya mituo sa manluluwas ug gapaabot kaniya. Si Maria naluwas man pinaagi ra sa pagtuo niya kang Hesus. Hesus ang ngalan sa manluluwas ug siya ang Dios nga anak. Ang walay sinugdan ug ang walay katapusan, ang magbubuhat sa tanan ug ang manluluwas mianhi sa kalibutan aron sa pagluwas sa tanang mga tawo nga mutuo kaniya. Mga igsuon, ang sabakan ni Maria igurang agianan nga gipili sa Dios, nahimo nga instrumento nga makaanhi ang Dios nga anak sa kalibutan pinaagi sa taguangkan ni Maria aron magpakatawo. Ug dili maura si Hesus ang ngalan sa manluluwas, dili kay Hesus lang, apan daghan ang atong mahimbaw-an nga mga ngalan ni Hesus diya sa balaang kasulatan. Ug gani sa pagtuo nato sa hiwansyo, daghan ang atong nahibaluan ug ato kining hisgutan sa makadali lang. Ug kini mao ang uban nga atong nangahimbaluan, kahibulungang magtatambag. Ang iyang pagtambag kahibulungan gayud. Dili kita kabalo kung unsa ang pagkinabuhi nga Dios nun. Niini nga kalibutan apan siya ang kanunay gatambag kanato. Dios nga makagagahom. Iya ang tanang gahom. Amahan nga walay katapusan. Si Hesus ganganlan gihapon niini. Kay ang Dios nga amahan ug si Hesus usa lang. Prinsipe sa pakigdait, Emmanuel, nga ang buot pasabot ang Dios makiguban kanato ug nagpakatawo lagi susama sa atong nasayran. Ako mao kini gipasabot sa Dios ngadto kang Moises sa panahon sa pag-adto niya sa Ehipto ug nangutana si Moises kung mangutana ang mga taga-Ehiptohanon o mga Israelita kung kinsa ka, kinsa ang akong itubag. Miingon ang Dios, ako mao ako. Ug sa pag-abot ni Hesus sa kalibutan, mao gihapon ang iyang ngalan, ako mao ako. Ganganlan pa si Hesus ug ang Alpha ug ang Omega, ang pulong
nga matun-an nato diya sa Juan, ang Ginoo, ang Kristo, ang Mesiyas, ang anak sa tao. Ganganlan pa si Jesus ang makagagahom, ang nating karniro sa Dios, ang insakto nga ihalad, ang kahayag sa kalibutan, ang manluluwas, ang manunubos, ang propita. Kay pinaagi kaniya siya mao ang nagpakigsulti o nagpahayag mahitungod kaniya. Ang putahan, ang dalan, ang kamatuuran, ug ang hari sa mga hari. Mao kini ang atong nasayran sa pagtuon nato sa Hiwansyo nga series. Daghan kaayo ang gaingalan kang Hesus, ug pinaagi sa tanan niyang mga ngalan, giaipaklaro ang pagka-Dios ni Hesus. Pinaagi ni ini nga mga ngalana, mailhan ug masabot nato ug dili kaduha-duhaan nga Dios gayud si Hesus. Naay mga relihiyon nga dili gatuo nga Dios si Hesus. O kini sila mga kulto. Mga kulto kini sila nga mga tao. Mga grupo sila nga gilimbungan o gibutaan ni Satanas pag-ayo. Nabasa nila, nasusi nila, pinaagi sa pulong sa Dios nga si Hesus, Dios gayud, panpara kanila wala nila dawata. O kita nga mga naluwas, maayo kung dili kita moabi-abi kanila. Kung nasayra nato nga dili sila gatuo o dili sila gadawat kang Hesus, mas maayo kung dili kita moabi-abi kanila. Hinuon, mas maayo kung makawali kita, mahitungod sa kaluwasan kay gikinahanglan gid nila. Mga igsoon, daghan pa gid ang wala pa makabalo. Ug daghan pa sad ang wala pa mudawat mahitungod kang Hesus. Nahibawan pod nato nga sulod sa 3 ka tuig, sugod sa pagpabautismo ni Hesus kang Juan nga Bautista, nga mga 30 ang iyang edad, diya sa Lucas Kapitulo 3, versikulo 23, hangtod sa pagbayaw kaniya sa langit nga mga 33 ang iyang edad, sulod ni ini nga mga tuig, nagpaila si Hesus sa kalibutan nga siya mao ang gisaan nga manluluwas. Ug nagpakita ug nagpamatuod nga siya ang Dios. Sa unsang paagi, pinaagi sa daghang katingalahang mga milagro ug pinaagi sa gamhanan niyang pagtudlo. Gipaklaro niya, gipaila niya nga siya gayud mao ang Dios. Atong nahimbaw-an nga pagkatao ni Hesus gidahig sa usa ka panon nga mga anghel sa langit, walay tawo nga sama ni ana ang nahitabo. Apan si Hesus lang. Sa bata pa si Hesus, gibisitahan siya sa maalamon nga mga tao nga nangita kaniya gikan sa layo nga nasod. O gihatagan nila og mahalon nga mga gasa. Gipahibalo ni Juan nga Bautista nga si Hesus ang nating karniro sa Dios nga muwagtang sa sala sa kalibutan. Gibanhaw ni Hesus ang mga tao gikan sa mga patay. Kuya, wala may tao nga makabuhat ni ana, apan si Hesus nahimo niya. Iyang gibadlong ang mga unos ug ang mga dagat nga nangisog, ug diha-diha nagmalinawon sila. Ang dagat, ang bagyo, mipatuo kaniya. Iyang gipadaghan ang 5 ka buok nga pan ug 2 ka buok nga isda, aron lang makakaon, ug mga busog ang linibo ka mga tao. Uyaw ang nahimo ni Hesus. Nabuhat niya. Nahimo niya kung unsa ang iyang gusto. Iyang giayo ang mga buta, ang mga bungol, ang mga paralatiko, ug ang mga masakiton. Nangaayuhan niya. Ang bungol nakadungog, ang buta nakakita, ang paralitiko nakalakaw, tungod sa iyang gahom. Nahibaw nato kana sa pagtuon nato sa Hiwansyo. Nahibawan usab nato sa Hiwansyo nga series ang mahitungod sa pagpili ni Hesus sa 12 niya ka mga apostoles. Ug sa wala pa si Hesus nibalik sa langit, gisugo niya ang iyang mga apostoles sa pagpakaylap sa maayong balita mahitungod sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. Ang 12 ka mga apostoles nga gipili niya, kung atong makita sa picture, mao kini ang ilang mga ngalan.
di ba? Naimbawan usab nato nga dako ang pagdumot sa mga pangulo sa Israel kang Hesus. Kay nasina sila kaniya ug napungot sila sa pagbungkag ni Hesus sa ilang mga balaod. Ug daghan ang mga balaod sa mga Hudiyo. May tungod sa mga makahugaw nga mga kalanunon ngadto kanila. Bisan ang mga importante nga mga adlaw, balaod kini sa mga Hudiyo. Ug tungod ni ini si Hesus wala man siya nagtudlo nga kinahanglan ilang sundon hinuon, gitudlo niya ang insakto nga pinaagi lang kaniya, maluwas ang tao. Gitangtang gani niya ang mga balaod may tungod sa mga gidili nga mga kalanunon, sama sa ulang, sa baboy, sa hito, kining tanan para sa mga Hudiyo dili man mahimong kanon. Apan gitangtang niya ang mahitungod ni ini. Ug nag-ingon ang Ginoo sa iyang pulo nga iyang gihimong walay bili ang balaod ug ang mga kalagdaan o gilansang niya diha sa krus. Mao iyang gibuhat. Kung atong makita diha sa putnot, gipasabot niya pag-ayo. Nga ang gisgutan diha sa Episo ang mahitungod sa paril nga maoy nakaali sa Hudiyo ug sa mga Hintil. Pinaagi sa lawas ni Hesus, giguba man niya kini nga paril. Ug nahimo ng usa ang Hudiyo ug ang Hintil. Ang mga hugaw nga mga kalanunon gilimpyuhan na sa Dios. Ug gani pa, bisan ang adlaw nga igpapahulay, kay dako kini kaayo nga hangtod karon nga dibatihaan sa daghan nga mga tawo nga sunodon ang adlaw nga Sabado, gikan sa alas 5 sa hapon sa Biyernes hangtod sa alas 5 sa hapon sa Sabado, na maugid ang insakto nga adlaw ipapahulay, tinuod man. Apan dili ang ngayan nga magsunod kita niini, kay ang balaod gidala ni Hesus sa pagpalansang niya sa krus. Nagsugod gani ang mga magtutuo sa pagtigom sa adlaw nga Domingo, nga mawang adlaw nga diha nabanhaw si Hesus ug dili na sa adlaw nga tingpahulay. Naimbawan usab nato mga igsuon nga gibaligya ni Judas si Hesus ngadto sa mga pangulo sa mga Israel ug ilang gidakop si Hesus ug pagkahuman sa binuang ra nga paghusay ilang gipapatay pinaagi sa paglansang kaniya diha sa krus. Nasayra nato si Judas, di ba? Si Judas mao ang ikadusi apan mao'y gihimo o gitawag sa Dios, gipili niya para matuman kung unsa ang iyang gusto dinhi sa kalibutan. Apan sama sa daang giingon ni Hesus sa iyang mga tinun-an nga mahitabo, nabanhaw gikan sa mga patay sa ikatulo nga adlaw. Wala makapugong kaniya ang kamatayon ug miutbura siya gikan sa lubnganan, pinaagi sa iyang langitnon ug walay limit nga gahom. Ug nagpakita si Hesus nga nabanhaw sa iyang mga apostoles ug sa ubang mga magtutuo ug ngadto sa daghan pagayid kaayo nga mga tawo. Ang tibuok Israel, mga igsuon, nakabalo, nasayod nga buhi ang manluluwas. Ang ilang gilansang diha sa krus, nabanhaw na. Wala makahawid ang kamatayon sa hari sa mga hari. Dayon human ang 40 ka adlaw gikan sa pagkabanhaw ni Hesus, gibayaw siya sa langit. Mipauli ngadto sa Dios nga iyang amahan ug amahan usab nato. Ug gikan niadto diha na si Hesus sa tuong kamot sa iyang amahan. Ug hapit na mubalik aron sa pagkuha kanato kita nga mga mituo kaniya, kita nga iyang mga anak. Mubalik siya kanimo, mubalik siya kanako, kay mao ang iyang pagabuhaton sa tanan nga mga nagtuo kaniya. Ug kining tanan nga atong nakatunan sa Hiwansyo nga series, ang ganid nga kasaysayan gikan sa pagbuhat sa Dios sa kalibutan hangtod sa pagkatao sa manluluwas, hangtod sa iyang pagpakamatay diha sa krus, hangtod sa iyang pagbalik sa langit. Gitun-an nato gikan sa libro nga Genesis hangtod sa katapusan sa libro nga Juan. Mao lugar ang sulod sa Hiwansyo nga series nga atong ginatun-an sa pipila ka mga bulan. Ug ang sunod nga bahin diya sa pulong sa Dios, pagkahuman sa Mateo, Marcos, Lucas, Juan,
mao ang ginganlag mga buhat. Ug ang atong mahimbaw-an diha sa libro nga mga buhat mao ang nangahitabo human si Hesus nibalik sa langit. Mao lugar ang sunod nga kasaysayan kung unsa ang sunod nga nangahitabo ngadto sa mga apostoles nga iyang gibilin dito sa Jerusalem. Ug ang ngalan ni ining bag-o nga series sa mga buhat sumala sa ato ng gihisgutan mao ang He wants everyone. Gapanganduyon niya ang tanan, ang matag usa. Ug dinhi nga series atong mahimbaw-an ang plano sa Dios nga sa una wala niya ipahibalo sa bisan kinsa nga ang kaluwasan para di ay sa tibuok kalibutan, dili lang para sa mga Israelita, dili lang para sa mga Hudiyo, apil di ay kita nga iyang gasahan ug hatagan sa kaluwasan. Ang gisaad nga manluluwas dili lang sa mga Hudiyo, apan ato usab kitang mga Hintil, dili lang alang sa nasod nga mga Israelita, apan alang sa matag nasod, matag tribo, matag pinulungan, matag usa, kutob sa kinatumyan sa kalibutan. Maoy plano sa Dios. Daan niyang plano nga bisan gani ang mga anghel wala man masayod niini. Karon atong hisgutan pagpadayon ang may tungod niini nga bag-o nga series nga He wants everyone diha sa mga buhat. Nakinsa kaha ang gipasulat sa Dios sa libro nga ginganlag mga buhat. Kinsa kaha? Si Dr. Lucas mao ang nagsulat sa mga buhat. Ug daghan pa ang atong mahimbaw-an may tungod kaniya niining series nga bag-o nato gatun-an. Magbasa kita sa unang mga bersikulo sa mga buhat. Mga buhat, Kapitulo 1, versikulo 1, hangtod sa 2, mao ang una nga atong tun-an o hisgutan ang mahitungod niini nga mga buhat. Sa una nakong basahon o Teopilo, naghisgot ako mahitungod sa tanang butang nga gisugdan ni Hesus sa pagbuhat ug pagtudlo hangtod sa adlaw sa pagbayaw kaniya. Human siya maghatag og sugo pinaagi sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles nga iyang gipili. Sa ato pa, ang libro nga mga buhat gisulat ni Lucas paingon kang Teopilo. Mga igsoon kinsa ka kinsi Teopilo? Wala kita sultihi kung kinsa kini si Teopilo. Ang uban gapamasin nga gaingon nga usa si Teopilo kasundalo o opisyal sa mga Romano. Ang uban gapamasin nga ang ngalan nga Teopilo gigamit ni Lucas isip takuban nga ngalan aron matago ang tinuod niya ngalan. Kay basin daog-daugon sa mga pangulo sa mga Hudiyo o sa mga Romano kung makabalo sila nga magtutuo di ay siya kang Hesus. Busa wala iklaro kung kinsa gid ang insakto nga gigikanan ug insakto nga kahimtang sa ngalan nga Teopilo. Busa makapamasin ra kita kung kinsa apan ang klaro gayud ang kahulugan sa ngalan nga Teopilo mao ang pinangga sa Dios. Pinangga sa Dios. Mga igsoon, makaduha makasulat si Lucas kang Teopilo. Ang unang sulat ni Lucas kaniya mao ang libro nga ginganlag Lucas nga diin gi-record ni Lucas ang daghang detalye ang mahitungod sa kinabuhi ni Hesus ug mahitungod sa iyang gipangbuhat sa dinhi pa si Hesus sa kalibutan. Gikan sa iyang pagkatao, paingon sa iyang pagbalik sa langit, sama sa mabasa nato sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 3. Ug ang ikaduha nga sulat ni Lucas kang Teopilo, mao ang mga buhat. Ug mahitungod gihapon kini sa gipangbuhat ni Hesus, nga iyang gipadayon pagbuhat pinaagi sa iyang mga apostoles ug sa uban pa niyang mga anak. Bisan kun mibalik na siya sa langit, nagpadayon man.
ang mga trabaho apan pinaagi na lang sa gipili niya nga mga apostolis. Gusto ni Lucas nga mahimbaw-an pag-ayo ni Teofilo ang tanan mahitungod kang Hesus. Pinangga sa Dios, busa man gipasulatan sa Dios, pinaagi kang Lucas kini nga espesyal kaayo nga tawo kung atong mahuna-huna. Gipakasayod ni Lucas ang tanan ngadto kaniya. Gikan sa iyang pagkatao hangtod sa iyang pagpakaylap sa maayong balita sa tanang kanasuran, pinaagi sa iyang mga apostoles ug sa iyang mga tinun-an. Dili lamang sa mga Hudiyo, kung dili sa tibuok nga kahintilan hangtod sa kinatumyan nga mga dapit sa kalibutan. Busa ang libro nga Lucas mao ang part 1 sa sinulat ni Lucas ngadto kang Teofilo. Ug ang libro nga mga buhat mao ang part 2. Sa ato pa ang Lucas mao ang part 1, ang mga buhat mao ang part 2. Mao ang sulat niya ngadto kang Teofilo. Kini si Lucas dili man sakop sa 12 ka mga apostoles. Busa ngano kang iyang nahimbaw-an, ngano kang ang tanan nga murag kung atong mabasa sinatido kaayo niya. Nakasulat niya ang mahitungod kang Hesus. O ngano kang iyang nahimbaw-an ang mahitungod sa mga gipangbuhat sa mga apostoles sa ilang pagpakaylap sa maayong balita dinhi sa kalibutan. Dili man siya sakop sa 12 ka mga apostoles. Una mga igsuon, giimbestigar pag-ayo ni Lucas ang tanan gikan sa mga saksi ug mga gaalagad kang Hesus. Doktor si Lucas, busa aduna siya'y huna-huna kaalam kung unsa-unsaon niya nga masabot niya ug makapahibalo niya sa tibuok kalibutan ang mahitungod sa tanan nga nahitabo. Pinaagi sa pag-imbestigar ngadto sa tanan nga mga saksi, ngadto sa mga apostoles, gibuhat niya. Basin iyang gisukit-sukit si Maria, ang mga tigbantay sa mga karniro, ang mga babae sa Galilea nga nagsunod kang Hesus, si Pedro, ug daghan pa. Ug ang matag pulong usab ni ini, gidikta o gigiya kaniya sa Espiritu Santo. Mga igsoon, dili man basta-basta ang iyang gibuhat. Ang tanan nahitabo, pinaagi sa plano o pinaagi sa pagdikta sa balaan niya Espiritu o Espiritu Santo. Nakauban usab si Lucas kang Apostol Pablo diya sa iyang mga pagmisyon. Sa ato pa, eyewitness si Lucas sa mga ministry ni Pablo. Ug kauban gani niya sa pagmisyon, isig katrabahante si Lucas kang Pablo. Ang libro nga Lucas, lakip ang mga buhat, mga ikaupat nga bahin sa bag-o nga kasabutan, usa atong masusi nga dako nga bahin sa pulong sa Dios ang gipasulat sa Dios kang Lucas. Ug daghan kaayo ang atong mga hibaluan, pinaagi ni ini nga sulat. Mupadayon kita sa pagbasa, mga buhat Kapitulo 1, versikulo 1 hangtod sa 5. Baliko nato ang una nato nga gibasa ganina, versikulo 1 hangtod sa 2, padayon nato taman sa 5. Sa una nakong basahon, o Teofilo, naghisgot ako mahitungod sa tanang butang nga gisugdan ni Hesus sa pagbuhat ug pagtudlo. Hangtod sa adlaw sa pagbayaw kaniya, human siya maghatag og sugo, pinaagi sa Espiritu Santo, ngadto sa mga apostoles nga iyang gipili. Human sa iyang pag-antos, mipakita siya kanila nga buhi, pinaagi sa daghang mga pagpamatuod. Nagpakita ngadto kanila sulod sa 40 ka adlaw, ug nagsulti kanila mahitungod sa gingharian sa Dios. Versikulo 4. Ug samtang diha pa siya uban kanila, mitugon siya kanila sa dili pagbiya sa Jerusalem, kundili sa pagpaabot sa saad sa amahan. Nga matud pa niya, inyong nadungog gikan kanako si Juan nagbautismo pinaagi sa tubig, apan sa dili madugay, bautismuhan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Sa ato pa,
gisultihan ni Lucas si Teopilo nga human sa pag-antos ni Hesus ug nabanhaw na, nagpakita nga buhi ngadto sa iyang mga apostoles sulod sa 40 ka adlaw. Pinaagi sa daghang pagpamatuod. Nganong nagpamatuod si Hesus? Para nga dili maduha-duhaan nga siya nabanhaw gikan sa mga patay, sama sa gituuhan sa uban nga gikawat ang iyang lawas apan nabuhi man, nabanhaw man. Sulod sa 40 ka adlaw daghan ang nakakita ug nakadungog sa iyang mga pagpanulti ug mga pagtudlo. Nagsulti si Hesus kanila sa iyang mga apostoles mahitungod sa gingharian sa Dios nga mao ang atong ginahulat kita nga mga naluwas. O gisultihan pa ni Hesus ang mga apostoles nga dili sa sila mubiya sa Jerusalem apan paabuton sa nila ang gisaad sa Amahan nga mao ang Espiritu Santo. Kung mubiya na si Hesus kanila, iyang ipadala ang Espiritu Santo aron mopuyo diha sa mga lawas sa mga magtutuo. Si Juan nagbautismo pinaagi sa tubig apan bautismuhan ni Hesus ang mga magtutuo sa Espiritu Santo. Ug magpuyo siya diha sa ilang mga lawas ug bisan kanusa dili siya mubiya gikan kanila. Ang Espiritu Santo mao ang silyo. Mao ang silyo sa mga magtutuo. Ang pamatuod nga iya kita sa Dios. Bali, tatakan sa Dios ang mga magtutuo nga iyahagayad sila pinaagi sa pagpapuyo sa Espiritu Santo ngadto sa ilang mga lawas. Busa giingnan ni Hesus ang mga apostoles ug ang ilang mga kauban nga mga magtutuo nga dili sa sila mubiya sa Jerusalem hangtod nga madawat nila ang bautismo sa Espiritu Santo nga sama sa gisulti ni Hesus ngadto kanila. Basahon nato ang gitudlo ni Hesus sa iyang mga apostoles sa usa nila katigom sa wala pa siya nibalik sa langit. Mga Buhat Kapitulo 1, versikulo 6, taman sa 8. Unya sa nagkatigom sila, nangutana sila kaniya, Ginoo, niini bang panahuna nimo ibalik ang gingharian ngadto sa Israel? Mo'y pangutana sa iyang mga apostoles, ngadto kang Hesus. Siya miingon kanila, dili alang kaninyo ang pagkahibalo sa mga takna o sa mga panahon nga gitakda sa Amahan pinaagi sa iyang kaugalingong pagbuot. Apan makadawat kamo og gahom sa diha nga mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo ug kamo mauunya ang akong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibuok Judea ug Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Mga igsuon mao kini ang katapusan nga sugo ni Hesus nga gisulti niya sa iyang mga apostoles. Ayaw kalimte ang kahimtang sa kalibutan sa diri pa si Hesus nga ang mga Romano mao ang nagmando sa tibuok kalibutan. Apil ang nasod nga Israel. Sila ang pinakagamhanan nga nasod adto nga panahon. Ang Roma, busa ang mga Romano mao ang gabuhis ngadto sa mga tanan nga mga tao sa tibuok kalibutan, apil ang mga Israelita. Og si Hesus gipapatay gani ni Gobernador Pilato nga usa ka Romano. Busa nangutana ang mga apostoles kung ibalik na ba ni Hesus ang gingharian ngadto sa Israel. Naa sila'y hari nga Hudiyo ug Hudiyo ang tanan nila nga gasundo niya pamaagi. Ibalik na ba ni Hesus? Apan gitubag sila ni Hesus nga dili alang kanila ang pagkahibalo sa mga takna kay ang Amahan mao'y nagtakda sa mga mahitabo. Ang kalabutan ra sa iyang mga apostoles mao ang ilang pagkasaksi ni Hesus. Kung mukunsad na kanila ang Espiritu Santo, hatagan niya sila og gahom. Ug makawali dayon sila mahitungod kang Hesus. Una, sa Jerusalem, dayon sa tibuok Judea, sunod sa Samaria, ug unya sa kinatumyan pagyud sa kalibutan.
Ang Jerusalem nga una nga pawalihan ni Hesus kanila, kapital nga syudad sa Judea, nga diin sila nagpuyo, ug mao'y una nga pawalihan kanila ni Hesus. Ug ang Judea mao ang probinsya nga nabutangan sa Jerusalem. Ug pawalihan pud ni Hesus sa iyang mga apostoles ang tibuok probinsya sa Judea. Dayon ang Samaria. Ang Samaria tapad nga probinsya sa Judea nga dili kaayo layo gikan sa Jerusalem. Apan ang problema ni adto nga dapit, mga mistiso sila nga Hudiyo, Hintil, ug dili sila gaduulan sa mga Hudiyo, kay giisip nila nga mga hugaw. Apan atong masusi pinaagi sa atong pagtuon sa mga buhat, nga giwalihan gid nila ang mga taga Samaria. Natuman man kung unsa ang gusto sa Dios. Ug gikan sa Samaria, ang sunod nga pawalihan ni Hesus sa ila mao ang tanang dapit hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Sa ato pa ngadto sa tanang kahintilan. Ug lisod kaayo ni alang sa mga Hudiyo. Ay ngano? Para kanila hugaw ang mga hintil. Dili gani mahimo nga duulan ug dili gani mahimo ang pagpakigsundurot ngadto kanila. Kay hugaw lagi ang hintil para sa mga Hudiyo. Apan bisan kung hugaw ang mga taga Samaria ug ang mga kahintilan alang sa mga Hudiyo, masusi nato pinaagi sa atong pagtuon sa mga buhat nga giwalihan gid sila sa mga apostoles ug sa ubang mga magtutuo. Hinuon, dili ba gitangtang na ni Hesus ang balaod nga nakapalahi sa mga Hudiyo gikan sa mga hintil? Ang dalan o ang paril nga mooy nahimo nga nakababag nga dili mahimo nga mausa ang Hudiyo ug hintil, gitangtang man ni Hesus kini nga balaod. Busa makakaon na sila sa mga pagkaon sa mga hintil. Ang ulang mahimo na nilang kanon, ang baboy mahimo na nilang kanon, kay gitangtang naman ni Hesus. Gani giisgutan niya diya sa Mateo nga dili man mao ang pagkaon ang makapahugaw sa tao kundili ang mugawas. Dili ang musulod kundili ang mugawas. Mao ang makapahugaw sa tao. Busa makaon na nila ang tanan. Panadto nga panahona, kamulo pa ga-adjust ang huna-huna sa mga apostoles. Ug sa ubang mga magtutuo, nga hinlo na di ay ang mga hintil, ug mahimo na nilang duulan. Kutob pa ni ining panahon sa pagbalik ni Hesus sa langit, halos tananra mga Hudiyo ang mga magtutuo. Apan niabot na ang gitakda sa Dios nga panahon nga kinahanglan adtuan nila ang dili nila kadugo para sa pagpalukop sa mensahe mahitungod sa kaluwasan pinaagi kang Hesus. Mga igsuon, pinaagi sa atong pagtuo ni ini nga He wants everyone dinhi sa mga buhat daghan ang atong mahibaluan nga mga patukuranan para sa pagministry sa matag nasod sa tibuok kalibutan. Bisan gani ang mga hanay para sa pagwali nagihatag og gitudlo sa Dios dinhi kanato pinaagi niini nga mga buhat. Ang mga buhat kapitulo 1 bersikulo 8 mao ang tema sa libro nga mga buhat. Una, maoy walihan ang mga Hudiyo nga mao ang Jerusalem. Sunod ang mga Samarianhon nga dili kaay layo sa Jerusalem ug unya ang mga hintil. Mga Hudiyo, mga Samarianhon, mga hintil. Sama niini ang paghanay ni Hesus sa pagpakaylap sa maayong balita sa kalibutan. Hangtod nga nakaabot dinhi kanato. Maigsoon mubasa kita mga buhat kapitulo 1 bersikulo 9 hangtod sa 11. Human siya makasulti niini samtang nagtan-aw sila kaniya, gibayaw siya ngadto sa itaas o gikuha siya sa usa ka panganod gikan sa ilang panan-aw.
ug samtang nagtutok pa sila sa langit sa dihang nagpaingon siya sa itaas, dihay duha ka lalaki nga nagtindog duol kanila. Nagbisti og puti ug miingon, "Mga taong Galileanhon, nganong nagtindog man kamo ug nagtutok sa langit? Kining maong Hesus nga gikuha gikan kaninyo ngadto sa langit, mubalik ra unya sa samang paagi nga siya inyong nakita nga nagpaingon sa langit." Mo'y sulti sa duha ka anghel nga nagtungha kalit diha sa mga apostoles. Sa ato pa mga igsuon, pagkahuman sila sultihin ni Hesus nga paabuton sa nila ang Espiritu Santo, ug pagkahuman sila niya sultihi sa gibilin kanila nga trabaho, gibayaw siya ngadto sa itaas samtang nagtan-aw sila kaniya, mga apostoles, ug nasalipdan sa panganod sa ilang pananaw. Ug kalitra na ay duha ka lalaki nga nagtindog duol kanila, duha ka anghel nga nagbisti og puti, ug miingon sila nga kining maong Hesus nga gikuha gikan kaninyo ngadto sa langit, mubalik ra unya sa samang paagi nga siya inyong nakita nga nagpaingon sa langit. Maoy dasig sa duha ka anghel ngadto sa mga apostoles nga naghangad ngadto sa itaas nga si Hesus gibayaw ngadto sa langit. Mubalik ra unya, buot pasabot si Hesus mubalik sa sama nga paagi nga siya gibayaw. Mga igsuon, basin hapit na. Hapit na kita makakita sa katumanan niini. Basin makasaksi kita sa kaugalingon natong mga mata sa pagbalik ni Hesus. Wala kita masayod. Wala kita mahibalo kung kanusa siya mubalik. Apan atong ibutang sa atong kasing-kasing nga sa bisan unsang urasa, mubalik gid siya para kanato. Mga igsuon, duol na gayud ang iyang pagbalik. Busa laumi ug hinumdumi nga sa unahan niya panahon makauban-uban gayud kita kaniya. Salamat